karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Unsa man to? Oh! Mura mag gibato ang bay? Ay! Aray! Unsa man to bihagtik sa kong agtang? Dugo! Ano sa? Nagdugo nga akong agtang! Ano sa mga? Dugo! Nagdugong yung agtang. Kuan! Nga naman na. Kalitang nga doon ay may hagtik sa sala niya. Ako tani susihon. Pero may hagtik naman sa kong Si Kuya Hans bang napasakit ni mo? Dali man. Tunga naman siya sa iyang kwarto si Kuya Hans ni mo. Dali. Atong tanawon ng samad si mong Mura mag doon ay may bato sa bahay, Kent. unsa? Ayesa! Dali. Adto ta sa sala. Tabalan ko ng agtang mo. Pero gitawag ko ni Hans. Ayesa! Ay, manabayana. Di man mo tubag. Unsa man ka? Ika nagbato sa bintana! Ayesa! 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 Hayan man ka! Diyan ako sa sala, Sir Hans. Pasagin na siya yung siksinggit ayesa. Bahala na siya. Pero isog man kaayo. Oh, aron ingon nga, dili siyang nakasaad ni mo. Ayesa! Dili pa siya makatiman ni mo, kuya. Kay may samad siya sa agtang. Giunsa man mo siya. O sige, unsa? Wala na akong sa ang bayana. Dilagi si Hans sa milabay og bato na ko, Kent. May mitirador sa bahay. Daan pa ko. Bala sa tirador gyud nakaigo sa kong Panuway! Hoy! Kinsa ka na mato, ha? Unsa mga? Hapusil ka, ha? Kent! Ayaw ikaw papusil, ha? Saman! Hapusil ka ba? Ha? Hoy! Ayaw magdagan! Panuway ka! Kent! Kent, balik diri, oy! Pasagdi siya! Si Pasagdan! Pasagdan ni mo nga makapusil ang imong igsuon! Hans, naon sa maning taon ka? Bibi, ako siya gawson! Pasagdain lagi siya! Sir Hans, buhay iko! Sakit na, ha? Mayroong ganay kong pasagdi si Kent. Pasagdi siya! Dili mahimo! Doon na siya pistola! Dili ko gusto nga mapriso siya! Kung wakay pakabana si mong manghod, ako doon na! Kent! Kent! Kanong pinangga man ganila si Kent? Hans, kinalamadan na to sa ospital si Kent! Kara, ayaw paghilak. Ikaw man ang nakug sa bayabas si Kent. Ako lagi, pero gisakitan man siya maayo. Dadon ko siya sa doktor. Kent! Kent! Kanong pinangga man ni Kara si Kent? Kent! Kent, hain man ka! Kent! Ay, sa... Kent! Nagkasa makadinis mo noon sa kahoy. Nadiguro lang ko. Way kauban ang mitirador sa bahay. Unsa? May nakitaan ka ka? Oh, may tao nga mitirador sa bahay. Unsa? Sigurado ka? Oh, nasundan ko siya ganina, dini. Unsa? Mao na. Pero murag, nakalayat na sa skoral. Kinsa makatong tawanan? Ambot lang. Pero basin og kaaway to ni Kuya Hans sa una. Unsa?
Doon ikundres kay Hans, di mo? Oh, doon na. Pero dugay-dugay naman sila nga. Wa magkakita. Kent, mamalik na rin ta sa bahay. Sige Oh, na. Sige. Kung magkisulti ko ni kay Hans. Wa na ko'y kaaway ng dapita, Kent. Kung wala kay kaaway ng dapita ko, Hans. Nganong isog man kayong miso din ang taong nagbuak sa akong bitana, ha? Nahangtod si Aisa, gitrador pa. Sa makasultihan. Wa na ko'y kaaway ng dapita. Wa na. Sa ato pa, doon na gini kay kaaway din sa una. Laon ng gabi Dili na ta maglalis pa ng maong tao. Ugma, palig-uni ang paril sa may gate. Aron dili na makasaka ang tao, Kent. Kuya Hans, kinahanglan mo sulti ka kung doon na kay kaaway. Aron ato ni mapaimbestigar ugma. Sa makasultihan, Kent. Wa lagi ko'y kaaway. Kautan tingali nga may anhi din Nasuko nga ato yung gipuyan. Kung kawatan siya, mga watragyod siya. Dili sila mamato, o baka manirador. Lain mo nang ko pagsabot siyang gibuhat. Kay unsam di ang pagsabot nimo sa iyang gibuhat, ha, Ayesa? Nasuko siya. Og doon na siya nasuko ang tao nga niya sa sod. Ug dili may tabo nga ako ang kaaway sa mong tao. Kaya wa ko'y kailang silingan din O mga tao nga nagpuyo sa gawas ini atong yuta sa pangpang kuya. Wa lagi ko'y kaaway ng dapita. Wa! Kent, sigurado ka nga doon ikontras kay Hans ni Maning Dapita? Oh, doon na. Kinsa man sad? May nakagusto kang kara nga taga dinhi. O gisong ni Kuya Hans silang bahay. Oh, ha? Uy, sa ato pa. Ingon anak day ka, abubuhuan si Sir Hans? Oh, muna pirmi ang ilang awayan ni Kara sa una. Ang iyang pagkasiloso. Unsa? Katuog na. Magpa-doktor ta ugma. Dili na kinahanglan. Ay, gamay raman sa ning samad sa kung o. Ayesa dili mahimo. Kinahanglan magpa-doktor ka. Aisa! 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 Hans! Nangita ka ni Ayasa? Oh, wa ka kabantay niya din sa gawas? Base nanlakaw sila si Kent. Wa man ang sakinan ni Kent sa parkinganan ninyo. Unsa? Gidala ni Kent sa Aisa? Wa man ka din niya si Ayasa. Nganong dili man sad nimo tawgan? Tawag si Kent. Pangutan akon hain sa Aisa. Maayo ra gyud nga napahiling na to sa doktor ang imong samad. Kay bisan gamay ra ni pero lawa man ni kini. Da, layo rin tinai, uy. Oh. Nanawag ba si Clea? Basin, tuwa na sila sa inyo. Hello. Kent, hi na si Ayasa. Nagita si Hans niya. Ingnan si Kuya Hans nga akong ipa-doktor. Kay lawa ang samad sa o. Padaw ni diha. Bye. Gipa-doktor man ko na niya si Ayasa, nya padong na sila dinhi. Ngano di ay Hans? Unsa din nahitabo? Ngano gipa-doktor man ni Kent si Ayasa? Oh. Hans, unsa nang nasa yuta? Dugo. Hala, may samdan din ni Hans? Dagang rin to sa dugo din Hans, gano ni? Manghadlot sab siya. Ha? Kinsa ang manghadlok, Hans? Kinsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!